Asa og duyog sa paglanog-lanog kung bati ta sa pagpahimsog. Aniya na pud kita mag-plastar sa tuang programa karong sa iyong kabuntagon sa adlaw today ng Wednesday, pitsa 31 ning bulan sa Mayo tuig 2023. Kumusta ta ninyo diha mga kabisyo hinigugma no nga padayon sa ilaha mga buluhaton ilabi na ning uban kanatong sayo kayo nag panikay-sikay para sa ilahang pagpamahaw aduna tay kusog sa atong mga buluhaton kay importante matud pa ang breakfast. Oh, sa maunang banati diha tod mga kabisyo my love so sweet kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lulubaba o ha. Plastar na po ta o banuban ta. Sa itong programa karong mga taknya ha. Kumbati ta sa pagpahimsog, sa pagpayagsig, sa itong kalawasan, batok sa mga sakit. Nga pwedeng mupakgag sa itong kinyabuhi ha. Og tod kini nga tong tulumanon giatong ganato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga mandalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mapaggang sa tanang bacteria o virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. And mayong udto sa mga suking kabisyo ni gugma nato diha nga nabot atong pagsibya karong mga tagnaa. Kumusta ta ninyo diha sa may radyo Big Radio Bayugan City and Kiss 102.3 FM Bohol. Good morning kaninyong tanan. Kumusta mo sa ninyo diha? Pabati ta ninyo 0917-509-5493 ni atong text line number. Also we are live diri sa atong Facebook page sa DJ Mike Kiling nga Facebook page. Like and follow to the sub and labaw na sa Facebook page sa Kalabo Herbal Product Jesser Marketing. Hello din ni Tamara Oliver. Good morning Pinas. Good evening Saudi. Nanaka sa balay karon Tamara. Thank you so much imong always nga pag support ni atong Facebook Live ha. Present yun siya always ba makakuan jud ko ani ba makahatag jud ko ani sa yaha og kuan. Kalabo Herbal Coffee Original. Kape na mga kabisyo sa malamig na umaga dyan sa Pinas. Gani. Kape-kape na diya ha. Aron makamata. Speaking of kape, Lulubaba. Oy, speaker of kape. Kung mga pinamalangganitud ta ha, pilihan yung kape nga healthy. Bisan diabetic, pwede kayo. Ha? What is my talking about? Ha? Of course, absolutely. Kalabo Plus Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipili, lagi ni siya. Okay, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang papatawis ninyo, aduna stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas, sure na dili, adlalaw, delay, ha? Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapabus sa energy, makapabtik sa pinote ni pare. Ginama sa Jesser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generic Pharmacy, sa tanang butika sa inyong lugar. O sud man, o resulta sa buhata sa luto ming gawas gahapon may kiling. Gani, aniya sa munang resulta sa tuang loto, kabisyo my love, sa sortes sa munata manukad, alas 2 kagahapon, 602, alas 5 sa hapon, 191, alas 9 kagabi, 135, sa 2-digit, kagahapon, alas 2, 23, 22, 5 p.m., 15, 10, 15, and 10. Alas 9 kagabi, 2 og 14. 2 og 14. Para sa 6-digit kagabi, alas 9, minggawas 1, 3, 2, 4, 9, 1. Okay, balikon ko ha. 1, 3, 2, 4, 9, 1. Okay, mo ka na siyang resulta sa Lotto Sortress 2-digit o 6-digit kagahapon. Kaniyang resulta po sa 642 and 649. Napagid ang 658 Lotto result.
Dito sa 649 Super Lotto combination ang minggawas resulta 25, 22, 46, 28, 36 o 31. Balikon ko, 25, 22, 46, 28, 36, and 31. Nasa 53 million na kapin ang mismong premyo ni ini. 658 Ultra Lotto ta ninyo. Ano yung kombinasyon? 46, 49, 31, 54, 19 o 47. Usbon ko, 46, 49, 31, 54, 19 o 47. Nasa 182 million kapin ang mismong premyo sa Ultra Lotto 658. Para sa 642, ano yung kombinasyon? 39, 15, 8, 7, 19 o 27. Okay, sumuka na ang kombinasyon sa 642 Lotto result. Congratulations! Lolo Baba! Huwag niya po yung nakajawag nyo. Gani. Grabe nyo. Nindot na niya. Kita lagi maka-jackpot na lagi. Kaluyan, sige nyo, sad. Sige lang. Gamay ng utong na lang. Masult yan, lagi tanya, ay kabala ka. Salig lang, ayaw laglaom, Dali sa muna ta sa pinasahi, kabisyo my loves, no? Pinakurat na itong balita sa iyong kabuntagon. 18,000 or 11,000 kapin ang apektado karon sa bagyong Betty. Una siyang local typhoon name sa bagyong Marwan nga international name. Okay? Kapin na 11,200 sa mga pamilya ang apektado sa bagyong Betty sa Mawar or bagyong Betty sa upat ka mga rehiyon sa nasod. Matod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC, sa usa ka situational nga higayon nagkanayon nga maabot og 2,859 ka mga pamilya o 11,264 ang mga individual ang napektuhan sa bagyong partikular. Nasa 55 ka mga barangay sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region or CAR, Western Visayas ug Central Luzon. Matod pa nga 877 ka mga pamilya o 3,483 ka mga tao ang nasa sulod sa evacuation center. Samtang 112 ka mga pamilya o 381 ka mga individual ang temporaryo ng puyo sa mga higala o paryente nila. No, ang Disaster Bureau niingon nga tulo ka mga inseksyon sa kalsada sa car ang dili magian. Apan ang mga debris na limpyo na kaniadtong Martes. Grabe mo na siya ang kahimtang kabisyo my love sa mga lugar nga naapektahan nining bagyong Betty. Adunay international name nga Typhoon Mawar. Okay. And sa lain pang bahin Lulubaba, no? PBA player gipusil sa minor de edad. Hoy, kagrabe ba siya niya? Minor de edad, nakabitbit niya siya og pistola diya. Kining mga bugoy-bugoy lagi, makapangita man nagpaagi. Mahagani po nyo, Chad. So, unsa man niya siya diya. Kaning PBA player, Eliud Poligrates, na angol human gipusil sa 15 anyos nga lalaki nga wa niya hatagi og 20 pesos. 20 pesos lang, mura niya rason para mo patay tao, kagamay tao ni mga bata gini Uman siya gipangayuan og 20 pesos alas 2:30 sa kadlawon Martes. Mayo 30 sa sitio Mikabaha, Barangay Dulfo, Fatima, Cebu City. Si Poligrates sa samdan sa ibabaw sa walang abaga apan tapsing lang. Ang suspect taga sitio Panagiusa, Dulho, Fatima. Si Poligrates nga nahinabi nini nagkuha siya og dumbbell sa iyang higala dihang isugat niya ang suspect nga si MJ nga nangayog 20. Apan iyahang gibalibaran kay wala siya ay sinsilyo. Anya man gyud. Nganyo man di ako po di po kumahatag 20. 20 lang Panginoon. 100 na. Nabantayan niya nga lain ang tinanawa ng suspect nga
paatbang. Maayo na lang nakabantay siya sa lanit og arma sa suspect busa siya nakahupo. Manghatag man gyud ko sa mga bata diha nga mangayo inig na ako. Ato nga time wala lang gyud ko sinsilyo. Nasuko siya dugang ni Poligrates. Gihimakak niya nga nabunalan niya og tako sa bilyard ang higala sa suspect og mituok niini gumikan sa bangi sa duwa. Og giangkod pud sa suspect ang krimen og mitug-an nga nagagamit siya og usa ka stick sa marijuana sa wa pa ang panghitabo. Namatod pa niya nagsipok ang iyang ulo niya itong higayuna. Labad kayo mura ko og nabadshot. Usa ka stick ako ang natira. Amo din nabadshot kay isa lang ka buok taon gyud. Nalang-alang may kiling. Ang armas nga kalibre 45 iyang napalit sa 5,000 sa iyang higala sa Pardo. Si Edgardo Hinere tandites dunay kapuyo silingan sa suspect gidakop kay siya ang nihupot sa kalibre 45 nga pistola. Apil po na. Inako. So may gitawon tuod nga ikuha na sila lulubaba, no? Tawag na. Kustudiya kanang mga nang klaseng bataa bitaw, di ba? 15 anyos, kami na lang. Ay, sayang lang sa kinabuhi taon yung bataan para ma-briefing ba. Diba? May nalang diri sa tuwang dasod lulubaba, wala pa yung mga juvenile prison di para sa US ug sa asa pang napita nga mga lugar. Diba? Pasalamat taon gyud kayo ni mga inganing klaseng mga bataa gyud. Kaya unlike dito sa ilaha, prisuhon jud ka. Diba? Life imprisonment ang uban gani bitaw sad tuod diha, makahiagom pa og death penalty bisan bata. Kay nagi sila puruhan yung patay. Diba? Which is wala lang gyud nakita og na tan-aw diri sa tuang nasod. Diba? Pero makaguol man sa unta man nga naagi mga buliagon o daotang no bata nga mubuhat na og mga krimen. Inoon sad mabag-o man na sila noon pod kay bata pa man. Diba? Pero ang ilahang krimen di na gituod mabag-o. So unsa may atong timang-timango na, di ba? Anyway, so mauna siya kabisyo my loves. Dito maglangan, plaster na ta sa tuang drama special karong mga taknaa. Basta importante sa mahalaga, lulubaba. Gani kung ikaw mo sugod na si mong adlaw karon, labaw na si mong pagpamaha at kalimot inyong angelic si vitamins para protektado og himsog ang imong panglawas. Ganya ka mukhaon, inyo sa pagkatulog inyong sa Jason Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jason Angelic C with sodium ascorbate. Aniya na ito ang Huy Ko Todo Kalabo Drama Special. Manggulas o Lola Dapat. Tawagan na lang ko sa pangalang Juliet. Taga Bohol. 33 anyos. Kini akong suliran karon Manggulas o Lola Dapat. Gini sa akong bana. Tungod di akong bana Manggulas kay usa ka sundalo. Pero take note mo ha. Akong bana dili daghag asawa. Nakasiguro ko na ako ra. Kay tungod ang akong bana stick to one. Parang stick ng kape. Ang akong bana usa ka buotan, usa ka loyal. Ug mapabinanggaon sa mua sa iyang pamilya. Apa nagsugod ang akong problema Manggulas. Natunggikan na siya sa ilang operasyon ngadto sa Mindanao. Ug dinhi nagsugod ang tanan.
China eyes. Oh, come with me, my China eyes. Let's share our joys in paradise. You're the one that I will love till the end of my life. Karong adlaw muli ni jud si Roma. Ang akong bana. Naginaminam ni jud ko nga kining makauban ako kung bana kay hapit magduhon pud ka kon Magduha ka tuig man pud siya nga wala ni uli diri sa mua. Giminga na jud ko pag-ayos sa akong bana. Magluto siguro ko kining iyang paborito nga pagkaon. Mama! Ay, nak? Nagbata na manggod ka? Mama, wala pa si Papa. Karon na, basi karon. Ingon mo to yung papa nga, padulong na daw siya. Pauli na siya, nagsaka na siya kuan. Mingaw na ko, Papa. Kabalo ko anak, maski ako gimingaw po ko niya. Excited na ba ka? Pinakuha po kawa-kuha pag nana si Papa. Oo. Uy, nasa ko ta? Oo, uy, kawan ta ka. Pero, Mingaw na ko ni Papa. anak, maana da ka na imong ginaiskuan ba? Kining pinaprolong na imong ginaistorya ba? Alangan man Ay, saan Mama, taong be. ka, uy? Alangan man Mama, be. Nga. Ha? Alangan kay maingit man ko sa akong silingan. Nga si Tia. Yan naman. Kay ang iyang papa kay naman perminti iyang papa nga si Anthony katong putot. Anak, lahi-lahi man gud ang trabaho sa usa ka kuan sa iyang Anong papa. tugay man gud mo ulit si papa ingon ana yun na mga sundalo Oo, nana. mag-assign man gud na sila anak. Ug dili po ta pwede maguban-uban niya kay usa na lang inyong pagtuon. Alan mag transfer mo, di ba? Doy pug kaayo mo. Ay Miss kabala ka na ako anak. si Papa, Oo, Mama. gani maski ako. Gimingaw pug kaayo ko. Sige lang kay maabot ta turon. Tawagan ko mama pag nana si papa mama. Sige na pagdula sa dito ka. Ato sa ako mama. I love sige you na. papa. Bukawa ko Ready na ko anak eh. Gimingaw na taon sa iyang amahan. Maghiga ni siguro ko kay padulong na to yung papa. Sine, wala tayo laing lingaw. Kandila, luyo sa habol katawang binairan ug pisong kinawat sa gubaong pitakang lola. Anino sa mga artistang papel, gihingan lang tag si Pedro Sabel, silang bida niya tong istorya sa mga way katumanan. Asa naman to si Roma? Oy, nga gabi naman wa pa man ni uli. O siya padulong na daw siya kat... Saan magtuhan na to eh? Nabalakan naman taong ko eh. Ay! Darling! Charles! Ano ka rin naman taong ka naabot? Ganyan ako nagpaabot sa imo ha! Hi! Tanawa ni Bugno lang ni akong giluto nga sudan o. Naman ko yung nagtapok ng mga baka. Nigil sa manimo, gi imong gipadaplin? Wala, kiharangan ko nila. Di ko kaagi. Nag-ana pa sila, nag-rally daw sila. Unsa ka oy? Aning-aning mo to mga bakaha to. Pero sige lang, at least kay nanak karon, unya gigutom na ka? Kol. Gutom na, Gibingon Chok. ko sa imo eh. Ako po, gimingaw na dyan ko. Gimingaw na ko nimo. Ay, di na dyan ko makikuyog akong kauban ako sa trabaho. Akong Kinsa kauban man? ako sundalo. Isa man. Si Dudong. Ha? Katus Dudong ba? Ano na si Dudong? Ha, naigo magod iyang kwan. Naluoy dyan ko siya ba, si Ano Dudong. man, naunang sa si Dudong? Magong operasyon na mo dito Oh, sa Mindanao. Cotabato. Oh. Na tapsingan ang iyang itlog. Ang iyang itlog na tapsingan? Unya na, unsang iyang itlog? Naigo og bala.
Sa natanggal lang iyang itlog. Wala, nagdikit yung itlog. Amo na ron. Amo na iya. So, okay ra si Dudong unsa man? Abot kaya nagchismis ana si Ma'am Juby man nagkingon. Maudi ay. Unya si Nicalyn Windel. Aluin ni Dudong. Nunya ikaw. May gani wala na natapsingan ng imong itlog. Ay, Ang punuan, wala? Okay ra? safe ra, safe ra. Ay, salamat, safe ra. Napakoy kapakyutan. Unsa man, giminga? Unsa man? Kalabo nga kape, be. Dikitim na ko. Oo, dati mao na gini, lang. Nahutdan ko dito sa, dito sa mong operasyon. May gani kay nakatimpla ko daan, oh. Be. Daray naman na, oh. Dali na inom kay mga na ta. Ay, kalabi na lang ginining kalabo nga kape. Darling, kananga, sakit kaayo ang akong tunggan. Hindi naman yung dalunggan. Ha? Patanaw ko, be. Murabag ka na. Unsa man yung dalunggan ni mo? Murag na yung nagabagting perminti sa kong tunggan. Nagabagting? Siguro ka nang kuana, darling, kining sa mga bomba, ana, ba kining pag pinusilay ninyo, maoro siguro ang resulta, darling? Pero mawala raw na, darling, no? Okay naman ka yung dalunggan. Makadungog man ka. Makadungog pa man ko, darling, pero mabagting ang akong dalunggan. Mo bagting? Kabalo pa ka sa tingog sa bagting. O sa tingog, darling? Ting, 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 ting. Nadyo kining kuan? Ting, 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 anana. Wala ka tong TikTok? Ha? Oo. Oh, kakaroon. Niya. Darling, Ay, sige, hayin na, darling. sakit Ay. kay ang akong sakit kayo. Ay, darling, ha? Nakoy tambal diri, darling. Ito niya na, darling. Ha? Unsa man ka? May dalas ako, darling, ang sakit yung akong Oo, sige. Kad na manggi ka na. Kanang kuan man ko da. Kanang sakira na dito sa Mindanao. Grabe kayo dito. Sige, darling. Sige, darling. Nakay pagkaon niya, i-adnam kayo para... Sige, pahulay lang usa. Onya na lang pagkaon, ha? Sige na. Oo, sige. Idaya sa dito sa kwarto. Oh, sige, darling. Kalooy ning sundalo, walay asawa. Wala na'y mo kabyon sayang abag. Labi na, kung may pamilya mo lahos o pangutana, ay mama, ay si papa. Si papa ato sa panggubatan. Niadtong tungod, gikan siya iyang pag-uli. Dito siya mong balay. Pagkabuntag niya na manggulasog lulan na pag. Natingala naman lang ko kay murag na usab naman ang akong bana. Og dinhi. Darling, mata na. Darling, dali na mga pinata. Mamahon na ta. Darling, ano ba? Mata na. Ha? Muta? Namagin ay muta kay bago makumata. Muta? Oo, nakaimuta pero mata na. Kining, bangon na ba? Bangon na kay mga na ta. Sige na, dali na. Pangilang mo sa dito. Sige na matag tinapa, oy! Ha? Kanabuntag, kanadlaw, sige na tinapa. Dili na pa atong sudan. Alaman ka, Gulay tinapa. itong sudan, dili oy. Mata na ba kay mga una ta? Sige na. Tara na mga pinata, sige na, bangon na. Gihurot sa bata ang tinapa. Ikaw ba nag-iwan gihurot sa bata? Nausa ka, oy, naunsa ba na imong... Nausa ka? Pataka
na mga istorya di, darling. Ay! Uy, Karon baka na san? Kasi, ano man ka baka, no? Baka, anak ka, baka. darling, gi-joke-joke ko nimo. Oy, ikaw ha? Kana, lami na kasukan I-joke-joke baka. ni mo. Kunya, batabi yun mo, kok. O, tama. Palitik. Palitik to springs dito, kay Darling, higo po kong kalabong with macaron. Ha? ako sa man na siya, uy. Usay, Ano man siya libat sa, istorya? ako libat. Ano, sulti ba ka libat ko? Darling, uy, pataka naman ka, uy. Sige na, tara na. Maglaban ako ulo nimo. Ah! Usay ni tulo. Kapag ko ng scene akong gipalit niya, may tulo ni noon. Ay binuang, kisa nagpalit niya na. Put ni mo, darling. Uy, Ano sa man ka? Ha? no, ikaw ang naunsa ka. Kisay mo saka nga, wala man tayo second floor para mo yung kamusaka. Matakara kang istorya ba? Sabihin ni mo- Usa man yun? Lamig kay katamparoson. Naunsa na ka, naunsa ka, gi-joke-joke ba ko nimo? Ah, Ha? luguson ko ni mo. Lami ko luguson. Oh, lugusa. Toso nga di ka kabalubulugos. Ako luguson di ka. Ha? Darling. Stop this nonsense, darling. Usa? Stop this nonsense. Usay. Ha? Usay. Darling, oh, wala ka katubag sa akong English. Kay pang lahat ito nga pang universe. Baw. Huwag ko Oo. kasabot dito. Ay ko katawa eh. Ha? Ano katawa ka sa kuha? Nothing. Kaila ko si Berteng. Eh ano? Namin relasyon ni Berteng? Wala ko kailan ng birthday, darling. Oy, Ano ninyo ayaw ko tika-tika? darling. Naunsa naman. May ba, pag kumana ito pamahaw, Ha? ipa-check up na to na yung dalunggan ha. Kaya pasig, mo na hinungdan nga nung nayunan na ka. Tika, anong pama? Darling, Pagkanon ko ni magbahaw. May pa-check up ko ni sa doktor. Human ko pagkanon bahaw. Niyapag na ba siguro kabihana ka? ala koy, kung di ka makaon, ayaw. Bahala kang mapas mo kanina. Ha? Bahala ka din ha. Usay basa. Wala, kasamay ka basa. Pataka na kang yoyoy. Bungol yung kang bayana ka, bungol ka. Ikaw bungol ka. Kadako sa imong bibingka, inday di ka ba maalkansi? Ang buak hilabihang bukara, nagtisngi nagngisi. Gibutangan pa kayon og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tagbay tidaghan yun ang moapas, kay talag sa unang iyang kalami. Inday. Naon siya naman mo gabi, Juliet? Hayos naman yung saba ang gabi eh. Ako rin tayo naulaw sa inyo ha. Nagtinubagay mo. Naon siya na... Wala nagkadimaw ang inyong tinubagay. Naon siya to? Da, si Roma manggod, maoy nga. Natingala ko. May istorya ta. Murag lahiuna niya pagtubag. Murag pag wadin hiyang iyang itubag. Uy na. Duda ko ma. Kato na yang reklamo katong pag-abot niya din he. Gasakit daw yung kuan. Yung dalunggan ba? Oh. Ngano mo dahil na yung dalunggan? Oh, kato na siguro hinungdan. Ngato sa yung operasyon dito sa kuan? Sa Cotabato? Adili dyan na malikayan, Juliet. Kay... Amor, tem um aninho de Bana. marimbondo, pernilongo, sei lá que porra é essa ali. Ano ko, mauganing ipa-check up na Aí ko o na. pessoal tá tirando ali, ó. Kulbaan naman ko ano. Errou! Style ka naman. Okay. Or, init kay perminti ang ulo. Unya. Hindi may makasinabot. Mag-istorya ko. Murag. Dili na ko siya masaptan, ma. Ako man ako na siya, ma. Uy. Mauna. Ug magani siya bundag ha. Dali-dali na siya pa-check up kay pasig maun siya na limbana. Basig. Now, di na nakabalo. Doktor na lagi magkabalo. Pa-check up na ugma ha. O, ma. Huwag mabasa buntag. Pa-check up na ko kung bahan na, ma.
ka patungo. Ikaw ay naliligaw, isip ay nalilito. Ayaw mo nang gumalaw, hindi ka sigurado. Ikaw ay napupuwing, minsan nabubulagan. Mata ay nakapiring, daan ay kadiliman. Ikaw ay nadadapa, napipilayan din. Di makapagsalita, anong ibig sabihin? Asa man tos Juliet, pre Juliet! Juliet! Oh, kaya Juliet. Doon sa among lagaw. Ay, meron si nanay din. Nay! Ah. Roma! Asa man ang si Oy! Juliet, nay? Si Juliet ni naman dito, nagpalit man to siya kalabong nga kape. Kaya pero aron, nahutan naman daw mo kalabong nga with maka din ha. Mupalit siya dito sa butika. Nagpalit siyang kalabo nga kape. Si Oo. Juliet. Oo, nagpalit siya dito. Sige, sige. Unya, kumusta naman daw na imong kuan? Magpa-check up man daw mo karon, ha? Ha? Eh, dili naman daw kakadungog. Kisay Wala nung naman katon? daw kakuan. Dili naman daw kakadungog. Ha? Mau bitaw itong nasigi daw mo gawas sa imong asawa gabi, eh? Ha? Kisay nabungok, nay? Ikaw ba nabungol daw ka? Kaya dili na daw kakadungog? Grabe po na, Oh, nay. mau Ay, bitaw ipatik Ako? up ka ni Juliet. kamay ra pa kong kaon, nay. Ano yun matagtakog tungol? Unsa? Tama yun ang Grabe. gisulti ni Juliet nga Grabe mo ka, bungol-bungol nay. na yun ni iyang bana. Nay, bisag Kung patulan bisag ako ako kong ni kaon, nay. Oh, Dili ko na tanawan kong lagi. tungol. Kung patulan ako ni gisag istorya, mayapag siguro ko ano sige tinubag. Kanon day, nay? Pa-check up ka, Roma, ha? Pa-check up ka na mo niya. Para ron matambalan na imong dalunggan. Ha? Para kuan na ma-examine na yung sinahitabo ni mo ba? Oh, kasi naigo nagkuan ba? Okay ha, magpa-check up ka niya, ha? Unsay. Pa-check up, magpa-check up. Dool ko sa dalunggan, be. O, sa- Magpa-check up ka niya, ha? Magpa-check up ka, Roma, ha? Sa- Okay, dari dool din ako niya. Wa ko ilang asawa, nay. Ay, lahi yun din tinubagan na ng tawanan, eh. Wa ko yung asawa. Bungulan yun nila. Ay na yun yung pagkalibel sa pagkabungulan, Nay, eh. bisan kuan nay, sultihan na ka nay. Dako kong kaon, pero nagkamay kong tungol. Kato kailan ako si Anthony Romomier. Kato, putot to, pero dako kay tungtungol. Katong tiyan niya, puro na tutungol. Lain mo na yung tinubagan, eh. Tama yun ni si Juliet. Pa-check up No, yun. sorry, pare. Kakamo na yun, patakara mong istorya. bahala ka diya, Malay man na yung istorya sa kuhay. No, sige na nga. Nay, Salud nay. na dito. Duha na mo ni Juliet, mga bungol mo sa mong kaliwat, nay. Mga bungol mo ba, bungol mo. Buot ni tawanan, eh. Kama na yun na bungol, ano? Nagkaadlaw na ko siya painumon. O ginamintin din ako painom saya. Ang kalabo manggustin. O giparisan na ko kalabo nga herbal capsule with garlic. Kaya para aron ninyang makuan ba? Kanang pang-maintain niya para kabalon sa day makuan ni Roma. O yun naman. Nauli-ulian siya pa nagsa pero muli ko yun ang iyang istorya. Og niya atong tungura. Maulian si Roma. Pero, naanambang ko'y usa na po'y nabantayan siya o dini.
Oh. Darling. Darling. Ano yan ate? Tugon pa kaayo ko. Darling. Saan? Mato tag Indonesia, darling. Sa? Ato tag Indonesia. Sa pa Indonesia? Ato tag Ayaw ito. pa ka din na? Sundoon. Musundo na to. Sundoon daw ko Sa ni... doon? Sundoon daw ko ni... Ni MacArthur. Darling. Itago ko, Sa ka, darling. oy? Itago ko, darling. Itago Oy, ko. naon sa karuma, oy? Mahadlo ko. Naon sa ka ba? Sundoon ko. Ay, lain na mo, han. Dili na naman, oh. Maabot na si... Walang kaoy na imong ginapakita sa kuha. Maabot na si Batman. Dili na nabungol na imong sakit nimo. Lahi na na. Darling. Usa pa yung problema nimo? Itago ko, darling. Itago ko. Darling, usa pa dyan nahitabo nimo dito sa Cotabato, darling. Darling. Darling, uy. Nakita na ko. Relax lang ba? Relax lang. Nakulban ako nimo, ha? Teka kayo magtuwad-tuwad dito, darling. Magtuwad-tuwad ka sa asa. Asa magtuwad-tuwad? Dito ka na mga kalaban na mo, darling. Sundoon ko nila, darling. Gusto na may mga grupo nga tuwad-tuwad group. Tuwad-tuwad, grupo. Gusto nila papilon daw ko nila sa tuwad-tuwad group. Gusto nila magtuwad-tuwad daw ko daw. Unsa? Darling, itago ko, darling. Itago Darling. ko, darling. Darling. Relax lang, Kauban sila darling. MacArthur. Relax lang. Si General MacArthur mo balik. Darling. Darling, Darling. Unsa naman tawag niyo kung bana, uy? darling. Tabagin ko, darling. Darling. Muabot to. Si General MacArthur, darling. Muabot to siya. Pasig. Darling. Itago ko, darling. Itago ko, darling. Unsa naman tawag niyo kung bana, uy? Itago ko, darling. Itago ko, darling. Muabot sila MacArthur. Up, up in the way. Unsa naman niyo kung bana? Bakit ba sa piling ko'y lumisan ka? Ano ang nagawa at iiwanan mo na? Di ko makita ang sagot kung bakit gagawin mo sa akin. Inibig ka at halos ibigay ang lahat, ngunit para sa'yo ito ay di pa sapat. Ang puso't isip ko na may bigyan ng Nabala ka na kayo ko pag-ayo sa akong bana nga si Roma. Wala ko kabalo sa kong buhaton kung unsay bation. Naluoy og nabala ka kayo ko. Ay tungod dili sa ingon ani sa una. Mangkulas og lula dapag. Unsa may akong buhaton? Mapipigilan pa ba ang puso mo? Tuluyan siya'y ibigin mo. Ako'y paano? Ay usay manggod. Malibog na ko saya kayo. Maski unsa may ipayang ipang istorya. E usay mo istorya mo ingon siyang siya daw si Batman. Pagtawag pa siya na po daw si Spider-Man. Nalibog na ko pagayo kung kinsa mangyod na iyang idol. Paminaw manggod na ko, manggulas, kay murag nalisuan siya ngadto dito sa gera. Dito nagsugod siguro na iyang problema karon. Palihog tambagi ko ninyo kung unsa kong buhaton. Dinhi nilang taman, Juliet. Inyong nadungog, kabisyo my love, so sweet ang kaagi ni Julie o tuod, hala sige. Padayon ta sa muna sa gihapon sa atuang pagpaminaw sa paglanog-lanog o sa pagpahimsog sa atuang kalawasan batok sa mga sakit palatian ng uban pa, no? Magtumar sa atuang Kalabo Plus Herbal Food Supplement with Mangosteen. Okay, nga ginama sa Jesser Marketing. Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Sangkap sa mga nagunang herbal sama sa kalabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Daghanan na pamatuod nga sila na protektahan ug naalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo
o na mismo ginama sa Jester Marketing alang sa dugang impormasyon. Tawag sa numero 0930-973-6009. Badayon ta sa ato ang panaguban, duyog yapon sa paglanog-lanog, ilabi na sa pagpahimsog diri sa ato ang programa karong mga taknaa. Kumusta ta ninyo diha? Lolo Baba, unsay mahatag natong reaksyon, komento. Kabahin ni ining maong kaagi ni Juliet. Ipatikab niya kay nya kuan ginya kining nasudlan ginyag bakukang iyang utok yun, no? Kinyagi niya mga nganyang klaseng sakitay, labi niya kung gikagirang, makabuang ginyang uban niya diha, matraumatize ba? Dapat manggod, wala pa niya siya sa gira, or bago pa niya siya nahuman sa iyang gira, debriefing mo na tuda siya. Diba? Psychological debriefing para mahitabo, aron ma-assess nila kung doon na ba'y traumatic experience ang iyang banya, o dili maun siya o walay mga mental health, no, nga mapiktahan kaniya. Kay di biya gid lalim labaw niya kung magpatambal ka niya, mahal biya yun niyang tambal sa mentalidad, di ba? Nya tapos base niya sundalo pag niya yung banya may kiling, ha. Sa pa'y mahitabuan niya muon niyang dautan, malaan niya kalaban niyang iya misis niya, di ba? So, mahimong ipa-check up niya o ipatanaw niya sa psychologist ng iyang banya niya po Josab. Kung galing kailangan ng rehab, mahimong ipadala na lang yung taon sad. O siguro, doon naman siguro niya tawag na tuwa niya, kining masuporta ang gobyerno kay sundalo mo na siya. Diba? Doon lang mo sa DSWD or CCSDO, kabayan sa nga niyang klaseng sitwasyon or mismo sa PMA. So unsay mga pwedeng lakang nga matabang po sa nila, di ba? Kailangan man ang katungdanan sa tuod nga at imanon labi niya katong mga sundalo nga grabing nimsabak sa mismong gira. Mahimo kabisyo nyo. Imuhagi niya siyang solusyonan kay para matabangan mo imong banya ni mo luoy taon po sa kayo niya. Okay, basi niya mulala niya ba? Sige, siguro na sila o kapasmuhan dito may kiling kay kanya para mapimintil ang sudanon dito, dilata. Kaya di makaluto o gulay. Say, pa yun makaluto o kanyon. Kaya naasa kalasangan, dito na matulog. Kung asa dapitan na himutangan, dito na sila mag-camping. Diba? Di na makaluto o kanyon. Sulan lang na nagtinapa. Abtan gidugutom gidsad. Kabuang bituod ng inga niya pudood, no? Labaw niya nga, inubanan pa sa mga bumba-bumba, makabuyong putaw niya. Sinati, bitan na ako na Lolo-Baba, ng murag bagtings dalunggan. Pero pag kanunay na gani, no, pa-check up na kakibasi niya, tinnitus na siya kabisyo my loves, no? Kailangan na siya og medical nga tanaw or solusyon sa doktor. So better magpa-check up ka. Inubanan sa gihapon sa pagpalagsik sa imong kalawasan, batok sa may ganing klaseng mga diferensya, mga sakit. Kabisyo my loves, labaw na sa psychological nga aspeto kay bisan tuod na atay problema sa mental nga kapasidad, at least ato ang physical nga capacity himsog, di ba? Kay daot na ganyan atong mentalidad, atong physicality pagituod, madaot pagsamot, atong kalawasan dobling dagok. So mahimong tumarta ni ining Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kani siya tabang sa mga balatian. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Mangosteen with capsule. Calabo Capsule with mangosteen. Ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Daybawaan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So, gamit tatag tumar sa ato ang Calabo Plus or Calabo Capsule with mangosteen o Calabo Capsule with garlic. Alright, daghang salamat sa inyong pagbanuman. Kabisyo my love so sweet. Alas 5:54 na gyud sa iyong kabuntagon. Igo na lang itong oras para manamilit. But still, daghang salamat sa inyo ha. Amping-amping ta sa ato ang mga lakaw, himuon karong mga dalawa. O padayon ta sa ato mga
panikay-sikay o sabay paglanog-lanog diri gyapon sa tuang programa amin sa tuang stasyon nga nakatayab sa tuwa karon labaw na diha sa Radio Bayugan or Big Radio Bayugan City, Kiss 102.3 FM. Daghang salamat, maayong morning diya sa inyo sa may Bohol. Good morning kaninyong tanan. Mao na tanin ninyo. Kape long. Ana lang good. Good ba? Pas kay gilas may kiling. Daghang salamat ug manapud usab kita magduyog magpaminaw diri sa tuang programa sa iyong kabuntagon. Kini ang Hoy Gotodo Kalabo. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro way lumping ha. Kini si Lulubabaw ha.